mga Kuya Goy, maayong adlaw na po gusto ang plan mga Kuya Goy, no? Tirada na to kung adlaw mga Kuya Goy. Tirada harap na to, pero bago ta musugod sa mga tirada, shout out sa nato diha ato mga followers, ato ang mga non-followers pero nag-views to mga video, nagasuporta, daghang salamat sa inyo. Ug once again shout out diha kang Ma'am Richie Miasco, Taak Soy Soy, Juby Kim Hondrada, akong amigo Mr. Lister Dayag, ug si Mary G Mahinay, ug si Ma'am Alexis Mahinay. Shout out sa inyong tanan, daghang salamat sa inyong mga Kuya Goy sa inyong suporta ug walay puas nga mga paghigugma. Pagkalabli mga Kuya Goy, tirdahan mga Kuya Goy. Tirada na. For today's video mga Kuya Goy, magluto ta, pero magluto ta og hotcake dili sud ato luton og snacks ra kay gigutom ta. Mo na to tirada karon kay magluto ta hotcake. Pero bago to magluto hotcake ato mga ingredients ay butangan na to rig sagol na to daan ang harina, baking og anang yes or no. Ana diri sila apil na tanan mo na ato sa haluon siya mga Goy para lami kayo. Pap, tirdahan ta Kuya Goy. Apay. Tagput pa dyan, pagkamalpaka dyan. So, mo na ito grada karon mo Kuya Goy, naan lang ka simple kay simple may klase nya walay trabaho, tinggutom man di. Nana lang. So, Kuya Goy, butangan na to siya og itlog para lami kayo atong kuan. Itlog mga Kuya Goy, itlog atong itirada ay siyempre para mas mulami yung samot ang atong hotcake Kuya Goy. Ay may lami ang hotcake kung may itlog mga Kuya Goy, ana din ang skrito diya. Ana siya oh, itirada oh. Pagkalami ay naglaway naman diha. Nya pag pag tubig. Kaya ko sa kasi sa tubig, please. Digid ako lang. Balong nida ka. Buta nga siya tubig mga Kuya Goy, mga isa ka basog himabaw ra. Naraktik lang. Ayun na siya daan na rong sureball jud nga hinlo ang atong tubig. Pag humalog butag tubig, tapos ang haluon. Isa na to kamuton mga Kuya Goy ha, kay basi maipit ha. Naglaway na kapip. Wala pa. Ato yun siyang ukayo maayo Kuya Goy, kay kabalo na biya yun mo sa pag-ukay-ukay, naagi diha ang pinakanindot. Hantol makuha ni mga pinaka. Anda mana. Asilan. Tubig gamay kay medyo lapot man jud kay siya para medyo mabasa-basa gyud siya kay lami biya gyud basa-basa mo Kuya Goy no. Pero ay la jud lay una gud. Pag humana tong butang og tubig, butang ba to asukar ato dahil timplahan para tamis ba. Sama ka tamis ang pagkugmas iya, di ba? Aba, Brel. Bili na ko ma. Putaw-putawon mga Kuya Goy aron yung matarong ginatog mix ang kanang mga ingredients nga atong gigamit karon mga Kuya Goy no. Para lami jud kayo ang atong pagkatirada mga Kuya Goy. So, hapit na gid siya mga Kuya Goy sa din madugay magsugod na gid tagluto ani karon. Ato alang sa jud siyang mikos-mikoson, anya lagpot-lagpot atong laway gamay aron medyo lami pud siya, di ba? So, mo to mga Kuya Goy, magpaabot sa taong mga 5 minutes no para mutubo ni ang ato ang gibuhat karon nga para sa hotcake nito mga Kuya Goy no. O, sa paabot sa mga 5 minutes mga Kuya Goy. A few moments later. So, ito na mga Kuya Goy, after 5 minutes no, naumana ni tubo na pud ang ato ang hatikunon mga Kuya Goy. So, mo-proceed na ta sa pagluto og hotcake mga Kuya Goy muna. Dili anta maglangay-langay mga Kuya Goy, biradahan na to ang pagluto og hotcake karon adlaw. O karon mga Kuya Goy, mo-proceed na ta sa pagluto sa atong hotcake karon adlaw mga Kuya Goy. Inanaon na to pagtirada mga Kuya Goy atong gipainit sa daan ang ato ang karahay mga Kuya Goy no. Atong painiton daan para nindot kayo dagan mga Kuya Goy. Tapos butangan na to siya o gamay nga mantika mga Kuya Goy no. Itong mantika mga Kuya Goy wala ni sponsor ha. Vegetable oil itong gamit para healthy ang buhay mga Kuya Goy. Init naman itong mangkuan karahay itong butangan siya gamay lang jud kaayong mantika mga Kuya Goy oh. Gamay lang jud siya kaayo kay siyempre di sa kinahanglan daghan nga mga mantika mga Kuya Goy. Tapos i-plaster atong karahay pak. Plaster ang Kuya Goy ato din kuhaan og sukdanan no. Ay sukdanan di lang na kay ito natraghanon. Tunga lang atong ibutang ani sa baso. Naman siya pagtilada mo Kuya Goy pak. Anak kalami.
Og sa way langan-langan mga kuya goy ato nagyang ibot niyan arong ato na ning mabalaan ug matilawan ang atong hotcake karon adlaw kuya goy. Og mao to kay ato manggipaspasan sa way langan-langan aw ato dayon ng balihon mga kuya goy. Dali ra man kayong dagan sa istorya mga kuya goy aw ato na dayong balihon matik na mga kuya goy pinaabtik na mga pagkabali mga kuya goy pinapitik pitik kayo abtik pas mangunguting kamot ni kuya goy. Muna ato dayong butang mantika gamay arang medyo dangog-dangog padayon tas tirada mga kuya goy mo na hapit na ni maluto mga kuya goy abot ta kadali ron makatilaw nagitag unsa gini atong tirada karong adlaw. Wala pagitaw tan-aw. Bit mantika gamay kay kulang sa padangog pak. Lami pagkatirada ay murag tinuod nga tigluto ba. Unya paglili nato luto na diara. O karon mga kuya goy pila ray dagan sa istorya na humana gidag luto mga kuya goy ha. Perti na yung lamia sa atong hotcake mga kuya goy mo na kain time na tayo mga kuya goy. Daghang salamat sa inyong pagsubaybay ug pagsuporta sa atong mga tirada mga kuya goy. God bless kanatong tanan. Pagkalabli ninyo mga kuya goy. Pagkalab.